Na karon, doon na day pagkaon ang Ginoo nga giandam kanimo og kanako. Og kanang pagkauna, pagkaon nga dili madunot. Matud pa, so sa kasantos, ako ning basahon, ningon among santos, nindot kay itong basahon ning gikan jud sa mga santos. Ningon siya si Saint Bonaventure. God could not give us more, nor could He given us less. Since He is love itself, He gave us all He had. Unsay gihatag sa Ginoo? Ang tanan nga anaa kaniya. Unsay gihatag sa Ginoo nato? Ang tanan nga anaa kaniya. His very self ang iyang gihatag kanato. Ngano man, kanang pandi ay after kapanalanginan sa pari ang pan og bino sa Santos nga misa, dili na ordinaryong pan. Pan na nga gikan sa langit. Asa gikan? Asa gikan? Pan nga gikan sa langit. Unsan kanay gipamaulan na kanay? Oh, hiwid jud ay. Unsay giandam sa Ginoo nato? Pan. Murag ipanggutom naman mo. Di naman katingog. Unsay giandam sa Ginoo nato? Dili gikan sa arbes. Dili gikan sa Jules. Dili gikan sa Jujes. Dili po sa Audili bread. Gikan sa langit. O kining maong pan, ningon siya, ang pan nga akong ihatag kaninyo, mao ang akong unod. Ang bino nga ipainom ko kaninyo, mao ang akong dugo. Mga nanay, paminaw mo. Mga tatay, paminaw mo. Mga masakiton, paminaw mo. The best healing is the Eucharist. The source of all medicine. The source of healing power. Ang pan nga gikan sa langit. Dinitagbo na ko dito, nagtakiang. Father, padung na marabamis albularyo, Father. Kay magpatuto. Holy water. Akong gingnan si nanay, ayaw nag-adtog albularyo. Insulto ka na sa Ginoo. Adto kita sa iyang sakramento. Kanang pan nga giisa sa pari. Muna'y nag-ayo sa daghang mga buta sa balaang kasulatan. Muna'y nagbanhan o daghang mga patay sa iyang panahon. Way lain ang pan nga gikan sa langit. Way bayad, way entrance fee ang simbahan. Doon na ba'y entrance fee ang simbahan? Tubag! Libre! Nagalong. Ang lawas, atong pakpakan ang atong Ginoo. Mga nanay nga niya karon, mga tatay nga niya ni karon, ayaw mo katugot, nga di mo kasimba sa Domingo, ngano man, the best food ihatag ni Kristo kaninyo. Labaw pa sa vitamins, labaw pa sa pagkondisyon sa inyong mga anak. Pinakadabis nga pagkaon, ang lawas o dugo sa atong Ginoong Yesu Kristo. Father, inigkaon lagi na mo ustiya. Ustiya ka po ilame. Wa ka ta ilada ni mo ani Father.
Inig mo nang day pari dito sa Lanciano City, Italia. Diin Lanciano City, Italia ni atong 750 AD. 750 AD. Dugay na. Doon na yung sa kapari nga nagduha-duha siya. Inigkaon niya sa ostiyas. Ostiyas kapoy lami nay. Inig-inom niya sa bino. Bino kapoy lami. Ang maong pari, nagduha-duha siya sa maong doktrina. Ningon siya, dili ni tinuod niya lawas ni Kristo. Usa kay gayon ni ana mga igsuon, pagkonsagrar niya sa pain. Son, gaya sa gugog ostiyas son? Hasi di son? Pagkonsagrar niya sa ostiyas. Pagingon niya, this is my body. Ang ostiyas mga igsuon na himong unod sa tao nagkadugo. Pag-isa niya sa bino, kini mao nga akong dugo, ang tibuok bino na himong tinuod nga dugo ni Kristo. Hapit bubudlat yang matas kalisang, mo nang nahunong ang misa. Kanus ato na itabo? 750 AD. Yung saan na tanto igaron? 2025 na ta. O ang maayong balita nako ninyo makaigsunan, ang pan nga nahimong unod, ang bino nga nahimong dugo, hangtod karon wa madugta mga igsoon. Atong pakpakan ang Ginoo. Mo nang dili bakakon ng atong Ginoo sa iyang pag-ingon. Nag-andam akog pagkaon kaninyo. Pagkaon nga dili. Pagkaon nga dili madunot. Mga nanay, kaniya sa akong atubangan karon palihog, dad-a ang inyong mga anak ngadto sa simbahan aron makakaon sa pan nga dili madugta. Amen? Kay daghan man karon giuna ang mga butang, gitalibdan nato, gipauwahi nato ang tag-iya sa butang. Unsay nahitabo, wa na ta mahimutang. Nalumos na tas mga utang. Tinuod na. Mga nanay, kung tinuod mong nahigugma sa inyong mga anak, mga tatay, nga busy kayo, dad ang inyong mga anak, ngadto sa simbahan, kay ilang maangkon, ang pan nga di malata, ang pan nga di madugta. Wapadyod matagbaw ang mga pari, ila pang gi-underwent og scientific explanation. Kining ato biblical, historical, scientifical. Unsa ning atong doktrina? Biblical, historical, scientifical. Asa ka ba nang kung ana? Unsa gingon ni Kristo? Ako ang pan nga gikan sa langit, ug ang pan nga akong ihatag kaninyo, akong unod. Biblical. Nya historical, ang Lanciano, Italy. Niadtong 1970, 1971, gi-underwent og scientific investigation. Usa ka tuig, gikuha nilag sample, ilang gipikas gamay, gidaan nila dito ni Eduardo Linoli, uban sa gatusan ka mga scientists. O ang ilang konklusyon mga igsuon mao kani, the flesh is real flesh. The blood is real blood. Ang unod, tinuod niya unod sa tao. Ang bino, tinuod niya dugo sa tao. Ningon ang mga scientists na unsang pagkaunsaha
nga ang ordinaryong pan na himong tinuod nga bahin sa lawas sa tao. Dili kini nato matugkad, gawas kumutuo kita nga dili bakakon ang atong Ginoong Hesukristo. Amen? Wa pa jud matagbaw ang mga scientists. Ila pa jud gi-search asa dapitang bahin sa lawas sa tao. Ang maong unod, dunay left ventricle, dunay right ventricle. The flesh is part of the heart. O na ni kalawat ninyo, dili na ordinaryong bahin sa lawas ni Kristo. His most important part of His body. Nga naman, you are the most important part of God. Unsa mo? Importante ka sa Ginoo. Inay mong tapad, importante ka sa atong Ginoo. Nalipay kawa. Ayaw kawa sa paglaom nay. Bahala na girayuma. Pinangga ka. Importante ka sa Ginoo. Amen? Amen. I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here. That's why you are here. That's why we are here. That's why I am here. Pakpakan na to ang Ginoo. Wa pa jud matagbaw ang mga scientists, mga igsoon. Ila pa jung gi-investigate unsay type sa dugo. Morning Ostias nagkadugo. Ang bino ilang gikuaag type AB. Ang Ostias type AB, ang Chalice type AB, royal blood. Grabe, no? Nahitabo na 750 AD dito sa Lanciano City, Italy. Ikaduhang milagro nga ako i-share ninyo. Kay gamay ra magud ang strain, mao nang di na ko ipasalida. Ikaduha, 1996 dito sa Buenos Aires, Argentina. Nahug ang Ostias. Bantay mo na ako pagkalawat kanina dito na sa baba. Nganuman, dunay mga particles, mga taga, kanang particles, Kristo ka po na. Wala ako ang pingan, saudo na ko, kay waay matagak bisan gamay. Kay bisan ang gamay nga tipaka, ang tibuok nga pagka-Diyos ni Kristo, tibuok nga pagka-tao niya, naa ni anang maong tipaka. Amen? Nahug ang Ostias, gipunit sa pari, og iyang gibutang sa butanganan. Pagsunod adlaw, nagtubo ang unod, nagkadugo. Ang Ostias na himo na pong unod, yatong 1996. After 3 years, gipa-underwent na pog scientific investigation. O mingon si Dr. Castanyon, Dr. Frederick Chuzebe, mga banggitang scientists, ningon sila, the flesh is real flesh. The blood is real blood. Unsay type sa dugo? Still type AB. Grabe, no? Abi ninyo, musulti ko ani, manglimbaw to ko balahibo. Tinuod ang gisulti ni Kristo, ubanan ko kamo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Diin man siya naguban, every time magmisa ta, naa ang atong Ginoo sa atong taliwala. Amen! Nia si Kristo, atong gidawat si Kristo, bag-o lang, kay bag-o lang tanahuman og misa. Amen! God is good all the time. Wa pa jud sila matagbaw mga kaigsunan. Ang maong unod,
is part of the heart. Grabe. Tapit sa bungbong sa kasing-kasing ni Kristo. Wow. Og si Dr. Castanyon nga wa mo tuo Ginoo nga siya may nag-investigate, nituo na siya sa Ginoo karon. Og siya na ang nag-proclaim sa real presence of Christ in the Holy Eucharist. Mora dyan ay tuyo na ako diri nga nung niari ko. Pakapin ra ng kaon. Kay lisod maning mamasulta niya way paon. Uy. Lisod ning mamasul nga way paon. Makakuha de ka kung way paon. Nya mamasul ka dito nya way paon. Mingon imong silingan kanus ama na nasugdan. Kanus ama na nabuak. Anong nakaingon magkaana na masulway paon? Amen? Kaning atong dua-dua ikaduhara na. Ang among tuyo nganong ni ami dinhi aron mahigugma mug samot sa atong Ginoong Hesukristo. Wa nay lain pa. Amen. Atong pakpakan ang atong Ginoo. Katapusang milagro mga kaigsunan. Itong 2008 dito sa Sokolka, Poland. Morning Ustias mga kaigsunan natagak na pod. Ikuha sa pari. Morning ang Ustias tunga sa Ustias na himong labas nga unod nagkadugo. Ustias pa ni ang tunga tinuod niya unod. Ningon-ningon ang mga scientists, kuyawa man eh. Lahi na po niya scientists ang ni-investigate. Pero the same conclusion. The flesh is real flesh and the flesh is part of the heart. Wow! Itong pakpakan si Kristo. Yang type sa dugo, type A, B. Sa? Ari na po ko. Ari na po ko nung kudari. Ari na po kudari. No. Sira ko dito, no? Okay. Ari na po kudari. No. Naminaw lagi mo? Just imagine, ha? Lahi nga mga scientists, lahi nga tuig, lain nga lugar, the same conclusion. The flesh is real flesh. The blood is real blood. Mga nanay nga milagro ra mo simba. Uy, musimba rag bag-og sinina. Nga inutang pas ukay-ukay. Nga hangtod karon wa pa mabayre. Astilang tikia. Munang kung atong palawman ang atong pagtuo di ay kada Domingo mag-traffic ang atong simbahan. Nga naman atong tagbuon ang Diyos sa mga Diyos, Hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Amen? Nga maong hari nagtago sa iyang kaugalingon. Isaias 45:11 naingon dito ang Diyos sa Israel magtago sa iyang kaugalingon. Unsa to? Ang Diyos sa Israel magtago sa iyang kaugalingon. Balik ka. Kusga. Magtago sa iyang kaugalingon. Diin siya nagtago sa bayhon sa pan, sa bayhon sa bino. Unang hangyo ko ninyo, panahon nga magkonsagrar ang pari, luhod tang tanan. Kay mingon ang atong Ginoo, atubangan, giisa si Kristo. Sa amahan, og tungod ni ini,
mangluhod tanang binuhat sa Dios. Unsa to? Mangluhod kuno ang tanang binuhat sa Dios. Ya ang uban wa man mangluhod, dili siguro binuhat ni. Anay rason nanay, sakit ang tuhod. Exempted na mo. Katong mga sakit og tuhod ayaw na mo gluhod. Kay kung muluhod mo, di na mo katindog. Inyong pasangin ng pare. Nakaroon ha? Diba niya? Inig kalawat, inig simba ninyo kada Domingo. Wa joy entrance fee ang simbahan. Libre. Ang buwangan dunay entrance fee. Tinoo dili. Ang diskuhan dunay, ang nightclubs dunay, ang beer house dunay entrance fee. Naibayad. Pero sa simbahan, why bayad? Ngano man, gihatag sa Ginoo ang tanan para ka nimo. Wow! Atong pakpakan siya. Ngano man, gihigugma ka sa Ginoo. Ayaw pagtuo nga wa nay nahigugma nimo. Father, gibuwagan ko sa akong bana. Wa nay nahigugma nako. Father, gibuwagan ko sa akong wa nay nahigugma nako. Bakak da ay tuo. Kay ang gugma sa Ginoo kanimo sama sa babay nga mubog buhok. Kamo kay bawaron? Ang gugma sa Ginoo kanato sama sa babay nga mubog buhok. Ngano man? Kamo kay baw? Dili mapugngan. Uy. Dili mapugngan ang gugma sa Ginoo. Sama ni. Di man ni mapugngan. So ang gugma sa Ginoo kanimo kanako sama sa babay nga mubog buhok. Ngano? Dili mapugngan. Atong papakan ang atong Ginoo. God is good all the time. I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here, that's why we are here, that's why I am here. Amen. Abi ninyo, nihilak ang Ginoo karon, nakakita nato nga naghiusa kita pagpamati sa kamatuoran. Amen. Perting lipaya sa Ginoo, nihilak siya sa kalipay ug nagsugod puta karon sa santos nga misa. Siya ang sentro sa tanan. Matud pa ni Padre Pio, mo exist kuno ang kalibutan nga way adlaw, pero di mo exist ang kalibutan nga way santos nga misa. Mo exist kuno ang kalibutan bisag way adlaw, pero nungka nga mo exist ang kalibutan nga way misa. Grabe, no? Kanang imong kalawaton, inig-ingon sa pare, lawas ni Kristo. Ang tubag ninyo, ang uban pod kay lawas si Kristo, thank you. Ang kulabaw pa kang thank you.
Ang uban po perting siksiha. Ni us-us na, taas unta, ni us-us man. Nakita ang Chocolate Hills. Ang pare na pitok-pitok itong mata. Ningon ang pare, mauni lawas. Instead lawas ni Kristo, mauni lawas. Pagbisti taon mugtarong, kay dili ni fashion show ang misa. Balaan kini niya ka sa ulugan. Mo nang katawhan sa Dios, tinuod ba katapusan? Mo ning gusto na kong pangutana nga biyaan ninyo, gihigugma ba nato ato kaugalingon? Kung gihigugma nato ang atong kaugalingon, atong panggaon ang atong kaugalingon. Nya duha man ta kabahin, lawas o kalag. Magmisa kos kabukiran, piyesta, gamay rang nanimba. Human sa misa, la misa. Daghan kang driver sa tricycle, driver sa balhabal. Kay kining mga tawhana, tiyanos. Unsa ni mga tawhana? Tiyanos. Christian. Pila kabahin ang tao? Pila ta kabahin? Namday kanta, lawas og kalag. Pila day kabahin ang tao? Duha. Unsa may mahitabo ay tas lawas ato. Unsa may sudan nimo nay ganina? Unsa? Sudan nimo, Sudan ho. Nakalimot na. Ha, isda. Kapila man kaning kaon ron? Pamahawag paniud to. Oh, panihapon. Why snacks? Kaduha gud kay pamahawag. Kaduha nag-snacks. Kaduha nag-snacks. So pa'y panihapon. Manihapon taron. Nakaron, mangutana ko ninyo. Kalima gipakaon ni nanay. Napay ikalima ron ang panihapon. Kaduha mag-snacks. Unsay may tabo sa atong lawas nga di nimo pakanon sud sa katulo sa usang adlaw. Unsay may tabo sa inyong lawas nga di ninyo pakanon sud sa usang adlaw? Maluya. Unsay may tabo sa inyong lawas nga di ninyo pakanon sud sa usa ka semana? Masa? Masakit. Ay, sapat yan ay. Nang usang semana pa man. Ay, sapat yan. Masakit. Kundi ni mo pakanon ni mong lawas sa usang buwan. Unsay may tabo? Ha? Kantahan na ka. Pahulay nga dayon ni hatag niya, og ang kahayag nga way pagkapaleng. Mauni ni may tabo sa lawas nga way kaon-kaon, mamatay. Mangutana ko ninyo, unsay pagkaon sa kalag? Unsay pagkaon sa kag? Nato. Very good. Pag-ampo. Pulong sa Ginoo. Bisa. Ang Eucharistia. Very good. Ang paboritong pagkaon sa kalag, ang santos nga misa. Munamingon si Kristo, andam ang Espiritu, luya ang lawas. Tanawa pa dong misa, kapoy. Unya na lantang hapon manimba. Kapoy. Luya ang lawas. Andam ang Espiritu. Nganong andam ang Espiritu kay maunay iyang pagkaon. Uy. Kabantay mo? Ang uban sad magpalit-late.
Nagpaso ng pare, naligo pa. Nagwali ng pare, nang lugod pa. Oh. Pag humagwali sa pare, pangalawat naman, maupay ni unag linya. Wa pa gani final blessing, ni una nag-uli. Ay. Timan iha, luya ang lawas, active ang espiritu. Tanawa na, mingon imong lula, mga apo, magrosaryo na ta. Lula, ugma na ta magrosaryo la, kapoy na kailo. Nagparok-parok. Oh. Kaya nga naman, luya ang lawas, abtik ang atong espiritu. Ngunang kinahanglan ta og sakripisyo. Yan labog probinsyano, siga kay mata. Di jud bang huyab. Kabantay mo na. Tutok kay mata na. Masuko pag ibalhin. Inyay nagkarosaryo. Salang samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Mituwa ka. Member na sa Lions Club. Sa Lions Club, sig pang huyab. Luya ang lawas, active ang kalag. Kung kabantay mo, inigwalis pare, di mo ganahan, matug mo. Kaya naman, luya ang lawas. Tinoo dili. Di lagi bakakon ang Ginoo. Muna karon, kapila, si Lula, kalima niya gipakaon rong adlaw, ikalima rong, panihapon, ay ang lawas. Nakaroon, kapila ninyo pakana ang inyong kalag sud sa sang adlaw. Ganina, ang uban lawa maningog. Makatingog ba din ng way kaon-kaon, Father? Nakaroon, munang before ta mutindog sa atong higdaanan, basaha ang pulong sa Ginoo. Gipakaon nimo imong kag. Manguros ka. Ang uban di gani ka panguros. Diso day panampit sa silingan, pre. Unsay ni gawas, pre? Unsay ni gawas, pre? Swirtres. Tinoo dili, wa gani ka panguros. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, luhod, Ginoo, salamat, buhi pa ko karon. Makapadayon pa ko paghigugma sa akong asawa. Nabagot-butan. Mahigugma pa ang tako sa akong asawa. Nga palahubog. Oh, muna nga kamo mga banan, asawa diri. Asawa imong bana? Imong giday imong bana? Di imong giday imong bana? Wa. Huy, kamo dad-ajud inyong bana labi na tigsimba sama ni Mayor oh. Gidajud ni dad-ajud. Ngano man, paminaw mo. Mutaas ilang kinabuhi. Mutaas ang ilang kinabuhi. Una mutaas.
Gidani may mong bana? Ikaw, wapod. Muna nga, kung nagplano na po muglain, ayaw ninyo dadaan yung bana. Inyong bana, asa man? Mana? Byuda na ka na eh. Nay, byuda dire, ikaw nay. Pilay byuda, nay byuda? Hansap ko na be, mga byuda. Ayaw ka, wow. 1, kisa pa, daghang byuda day. Hands up. Kaya itong pangitaan. So, afam. Timan katawhan sa Diyos, dadain yung bana. Ano man, mutaas ilang kinabuhi. Maubitang daghang byuda dire. Muna ibidensya na ko. Nga, katondo na pa yung mga asawa, dadadyon ni kanunay. Kay mutaas ato kinabuhi. Amen. Ya kung di na po kaganahan mo taas ang kinabuhi si mong bana, ayaw dada. Dong, padayon lang dag-inom doy. Suga lang dag-imo. Bitaw, mga tatay nga niya din karon, please, kamudjod ang una dapat muda sa inyong mga anak. Nganuman kamoy targiton sa yawa. Nganuman kamo ang head of the family. Ang unang targiton sa yawa, ang head of the family. Kung mapuka na ang head, guba na ang tibuok panimalay. Mga tatay nga niya din ni karon, please, dada ang inyong pamilya sa santos nga misa. Amen? Salamat kayo diri mga tatay diri atong pakpakan ng mga tatay nga niya din ni karon. Balikon ako kung lawas ra ang inyong pakanon. Wa ninyo pakan ay inyong kalag. Wa mo mahigugma sa inyong galingon. Balikon ako, kung sige lang kaghabhab, way simba-simba, silang kaghabhab, nabi nang mamista ta, managkutra. Kung sige lang tagpakaon sa tong lawas, apanwa na tamukaon sa lawas ni Kristo, wa nato higugmaa ang atong kaugalingon. Katauhan sa Diyos mo nang gubot ang atong palibot, kay daghan wa na mahigugma sa iyang kaugalingon. Nya, kumusta man mo? Nahigugma pa mo sa inyong kaugalingon? Uy, nahigugma. Nahigugma. Nya, I hope ang among pag-anhi dinhi nga kita unta unang misyon nato ang paghigugma sa to kaugalingon. Kaya kung mahigugma na ta sa to kaugalingon, mahigugma na ta sa atong pamilya, mahigugma na ta sa atong simbahan, mahigugma na ta sa atong katilingban. Amen. Atong pakpakan ang Ginoo. Nalipay batang tanan karong gabiuna. Amen. God is good all the time. Sa mga masakiton nga ni adini karon, unsa may the best nga advice nako ninyo, kung kaya pa ninyo, simba mo kada adlaw. O gawas nga mo simba mo kadadlaw, mangumpisal ta. Sacrament of healing, confession, anointing of the sick, and Eucharist. Ganta mo example, katapusan na ni. Atong Martes, day usa ka asawa, bana,
sa usa ka doktora. Ningon siya nako, Father, ang iyang sakit, Father, kada alas 4 sa hapon, mamugat ang iyang lawas. Unya mahadlok siya, muuli sa amua. Inig kalasahis, maabtik. Napila naman na kaadlaw, Dok, lapas na usa ka tuig, Father. Ako siya gingnan, ayang bana, pila na ka tuig, wakay kumpisal. Sa taod-taod na, Father, dali, kumpisal ka. Ako kang hilugon. Kay mahadlok man tag makakumpisal. Mahadlok mo tag hilugon. Kaya nga itong pagtuo, pangtiwas na. Arit ko tanaw. Pangtiwas ang sakramento sa hilog. Kasi pagtuunin mo, hapit na ko mamatay. Tinoo, dili. Muna itong pagtuog nga pangtiwas. Di na pangtiwas, pangluwas. Nya ako siyang gihilugan, ug ako siyang gideliverance. Pag deliverance namo, pagbutang nako anang holy and exorcise oil sa iyang tuhod, nikisi-kisi siya. Kay tulo ka demonyo sud sa iyang lawas. Gipangutanan nako ang mga yawa, tell me your name. I command you in the name of Jesus. Tell me your name. Ningon ang mga yawa, I am Gaspar. I am Melchor. Three kings. Pag ikatulo lahi man, Nardo. Ang ikatulong ngas demonyo, Nardo. Misaya din ni Nardo. Ko asa man ka nagpuyo diri siyang bahay. Asa mo nagpuyo silang bahay? Na anak sa tudlo siya. So sa manas likod ninyo. Perting dako ang langob. Tuwa din nagpuyo ang mga yawa didto sa langob. Ug mo'y naghatag nagsakit. Giadto na kong langob, akong gi-exercise, completely healed na ang bana sa maong doktora. Not because of Father Darwin, because of Christ in His sacraments. Kumuduol lang ko ta sa sakramento, daghan ang iyang ayuhon, daghan ang iyang baguhon. Amen! Pero katong mga naisakit niya natural, adto mo og doktor. Kaya wa man pud mo yawa, hingang mag pawaon na itong wa may pahawaon. Amen? Katong mga tiguang, sorry. Mga hinog sa panahon, nga naay mga sakit, dawato na ninyo. Kay mao na jud ay natural nga consequence nato. Kay ang mga sakyanan nga dugay na daghan na og daot. Nato ron dawato na. Ni-offer nato sa Ginoo ang tanan natong kasakit. Amen. God is good all the time. I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here, that's why we are here, that's why I am here. One more. I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here, that's why
we are here. That's why I am here. Daghang salamat, kinadaghanang salamat. Ogway sa payan. Amen.